kakalag nga matampok si impyerno kung dili nga kitang tanan makadawat sa pasaylo o makaangkon sa kinabuhing uli katapusan. Sa unang sulat San Pablo sa uluhan 2 Korinto 1 Korinto 2:9, wa pa makita sa mata, wa pa madunggog sa atong dunggan, wa pa mabati sukat basukat sa atong kasing-kasing. Ang katahong o kaanindot sa giandam sa Diyos kanato nga mo ang langit, ang gingrihan sa langit. Samtang makahadlok, makalisan ang silog yatong wa magpakabana o wa mo dawat sa atong Ginoo nga atong Ginoo magbubuhat o manunubos. Mora nga niyata ato nigablihan sa bubok nga pag-ampo sa kansamahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos lang itong amahan, pinagisangan ni Jesus among gipangayo ang imong lamdag sa Espiritu Santo. Nga samtang magtuon kami sa imong mga poong o Diyos, magagatoon kami sa imong mensahe sa among kaluwasan. O gamandam kami sa bisan unsa nga umabot nga dili nimo masayran panikaw na ibaw Ginoo buot nga kami mapanalipdan o maluwas ning makatalagpan. Ramo sa gihangyo imungan Ginoong tungod kay na sa Salmos 46:9 ingon ka nga kanimo lamang ang makapaugdaw makapahunong sa gubat. Mayan sa migpanabang ni Santa Maria Virgen nga itong inahan nga tagan-taniyag mga pag-ampo kanunay. Amen. Kumana to niya si Brad Aling Pagkalsong atong organizer, niya sa nga itong Master of Moderator, mao si Brad Dan Cuptas, naging Master of Moderation nga manlinaw upside na itong exchange or mga enlan na ito ninig dialogue or debate. Basta na si Dan Cuptas, linaw yun kay iya mo yung padlungon kung ano mula pa sa law sa atong debate. O sa idapit kumugang tanan nga naminaw karon o ubay-ubay na ta diri sa atong pundok sa Plaza Independencia. Salamat ta sa atong city government kanaghatag na itong permit o sa makadaguan sa atong pag-gobyerno sa syudad. Unya aging pasiuna ato sa pagminawan si Brad Aling Pagkalsong atong organizers kay nanay nagpulista diri sa mga tipang atong iskutan niya si Brad Aling Pagkalsong atong Catholic minister na matunga sa bukid kada Domingo para pagpambit sa mga pulong sa Diyos sa mga kaiksuna na ito na ito magpuyo sa kabukiran. Niya si Brad Aling Pagkalsong. Daghang salamat, Brother Sok. May gabi kanimo, may gabi usab sa tanan nga naminaw karon sa Kabisayan ug Mindanao, kutob sa buton sa atong Sibya, ni atong istasyon DYHP, size 2 sa dial sa inyong radyo, size 12 sa dial atong radyo. Kauban nato karon si Brother Danny Cuptas, niya Brother Sok, niya may gabi ug magpasalamat ton kay ta dako sa atong station manager, Attorney Ropel Fernandez Banyog, nga mihatag usa ka oras pagsangyaw sa pagtuong Katoliko. Dili ta maglangan kay niya may daghan nag-waiting karon sa mga pangutana, niya karon usa ka nganlan og the Bible contradiction master. Siya si Brother Rodi Rakasa. O sinupo na ito ihatag si Brad Rodi Rakasa ang atong Master of Bible Contradictions ato sa mabinaw ng mensahe o pagpambit ni Brad Dan Cuptas. Salamat kay Brotso, dining panahon nga ikaw nagapanayon sa pagdipinsa sa pagtuong Katoliko. O salamat sa Dios nga ang Sok Fernandez nga ako naila sukat pa sa sinugda until now way kausapan sa iyang baruganan ug wa ko'y kausapan sa kanya nga mapayinugsanon. Ini mao sa Plaza Iglesia, i-welcome ang tanan, niadtong gusto makikdebate o
Kung gusto na mag-share, Brother Fernandez ni Alas Plaza Divisya, matag adlaw Domingo, alas 6:30, alas 7:30 ko ba ni Brad Ali Bacalso. O niya, ini nga ito na panahon, kay bawata nga dool na ang pagbalik sa Ginoo, mo na magmalig-on, tas pagtuong magpaduol ta nga sa Ginoo. Ngayon ito pablaso, kung ito mga kasipanan, dili takos nga magpadaplit ta, o dili muduto tas Ginoo para kaluyan ta sa atong Ginoo. Ato ang ihatag pa ni Brad Fernando. Salamat kay Brad Kan Kuptas nga ibagyong natutulan ang hingan na ito iyawi sa kaluwasan. Ang kuno na ito na kita makasasa. O kuno sa na ito ang gugma ni Jesus nga imatuo dito sa kamatayon sa krus ang pagluwas ka na ito. Dito sa magkakaroon na itong ihatag si Brad Rudy Recasa, hindi lang, napantog na kayo eh. Parang nga di viral o universal new outlet in this time. Ano yan si Brad Rudy Recasa mo rin master of biblical contradictions. Minaw na ito, kaning atong tinamod, ginikal o dagan sa mga suod nga bigos lalayang dapit. Brad Rudy Recasa. Daghang salamat, Brother Sok Fernandez. O sa tanan yun natong mga kaigsunan na naminaw karon, maayong gabi ka natong tanan. Labi na gyud diha sa Bamboo Village, Basak Pardo, Cebu City. Nila ni Tayok Limbaga, ni Jesus Gabitano, o ni Armando Borgonio. Maayong pagpaminaw ka natong tanan. Kanang Badsok, arita sa kasulatan Badsok, ato yung mabasa sa kasulatan nga nagkasungi yun para nako manginaot ko nga imo ning usayon niya mga bersikulo Badsok sa 1 Samuel 2:3. Stop your loud boasting. Silence your proud words, for the Lord is a God who knows everything. Sa Binisaya pa, ayaw kamo pagpaganda, ayaw kamo pagpagarbo, kay ang Ginoo nga Diyos nasayod sa tanan. 1 Samuel 2:3, klaro kayo, ang Diyos nasayod sa tanan. Bisan unsa, iyag yung nasayran. Sa kasulatan sa Job, chapter 2, verse 1 and 2, nagkanayon, usanay anak kaadlaw, sa dihang ang mga langitong binuhat, miadto sa Ginoo, miadto usab si Satanas. Ang Ginoo nangutana kang Satanas, Satanas, diin ka man gikan, mitubag si Satanas. Gikan ako, nagsuroy-suroy sa tibuok kalibutan. Klaro kayo, ang Ginoo nangutana ni Satanas. Akong pangutana, Bradso, nasayon ba ni Satanas ng Ginoo? Nganong nangutana man ni ditong Satanas? Paliw ko nung patinaw ani Bradso. Mayaw kayo pagkutana ni Brad Rudy Recasa mo na nga tamunta sa kalintong kaalam ni Brad Rudy mo nga ni Master of Contradiction of the Bible. Kay sa 1 Samuel 2:3 ipahayag sa kasulatan ng Diyos kay bawo sa tanan. Nasa na sa 1 Juan 4:20 tanan na ibawaan sa Diyos sa mga nayaking kapanahonan thousands of years umabot sa mga katulikan bukang karon ibawang Ginoo niya. Pero may punta na sa libro ni Job 1:2 tudling 1 at 2 nangutana pa ng Ginoo kang Satanas diin ka man gikan. So dito mag-isang Satanas nagantungan ilang ko Ginoo, ha? Suri-suri lang ko. Pero nga nangutana man ng Ginoo kang Satanas ug diin ka gikan.
Di ba taga doon ay tutulong ka klase sa pangutana. Ang usan ay professor's question. Ang una ka na pangutana so sa ka magtutudlo. Ang magtutudlo ng pangutana siyang tinuna, di ba nadaan sa answer. Pero gusto na niyang sukdon ang kita soon o kinaganon sa nakatunan sa mga batanon ngayang tinuna soon sa klase. Sa mga professor's question. Ang pangutana so sa magtutudlo ngadto sa tinuna. Di ba na kanang magtutudlo, di ba? Sa mga ganlan na ito, mga lessons to be learned at the school. Ikanawang pangutana mo ang pangutana so sa katao, what yun ba iba? Very innocent person who likes to learn something which she doesn't know. Muna pangutana so sa ka ignorante. Palitan doon ay ignorante nga nasalasan. Yan, doon ay nahulog ka plus line. Masya kayo ba? Utsama ni. Sa tato niyang beso-beso, bisiga, bigyan ng tugdagan. Utsama ni. Tagag man ang kayo sa langit. Sa nangutana siya. Unsa ni? Kaya masya kayo ba? So, munang ikaroon pangutana. Pangutana sa usa ka tao, wa kay bao. So, doon ay ikatong pangutana. Ang usa ka pangutana nga nagdag palit at uglaan. Nga langmit kung magpasagad kag tuba, mabilanggo ra ka sa imong ipangutana. So, morning tulog ka matang sa mga pangutana. Muna, nagutana man na Ginoo, Satanas, diin ka mandikan. Ya, atong gihibawan nga, ang Diyos na ibaw sa tanan. At ang mabasad palang kasulatan, nga bisan ang mga katuwigan, nawa pumabot sa numeros 4:12. Ganun Ginoo, kinsa man ang mga manalagda. Ang mga manalagda o mga tao ang gigasahan. May buong ka kay mga 20 katuig o mabut. O sa kagatos katuig mabut. Ibawa na nila. So, maringan lang di prophetical knowledge. Kumaunang na sa numeros 4:12. Nga ningon ang atong Ginoo, pahayag siya. Nga kanang mga manalagda, wala sila kapagkagan. Huwag sila kapagkagan. Pero ako naghatag kanilang pananaw, vision. Naghatag ko, nagdamgo, o kanang mga damgo, mga pananaw, ako na, nagitisok na ko silang una-una, or may bawa sila sumabot. So all the prophecies came from God. And he shared that with the so-called trusted prophets. Muna kini pagkutana ni Brad Rudy, mayo ka rin pagkutana ka, ganong nagutana ba ng Diyos kang Satanas. Huwag pa pasabuti Ginoo, wa siya na ibaw, aninigi ka Satanas. May ibaw ni Ginoo. Di siya gikan. Pero si Satanas, nagdasag tubag nga balitan. Nga, masipgat siya ng Ginoo, nasipong siya ng Ginoo. Kaya hindi ko siya, ako, magutana kang diin kukikan, asa ko Ginoo, nanggantungan hila ko. Sa kakustahaos na yasubos, so, ang yawa, mantigong utubang. Nga naguna-una siya nga, magkapos niya ang atong Ginoo. Kaya naman naman Ginoo, ugod siya'y intention siya nasa 8:44. Ang yawa mo'y amahan sa kabakakan. Mo'y tinugdan sa pinagyanay sa kalimutan. Parang ang Ginoo, bisang mo siya isultin sa taas, may bawa na siya daan.
Pero iya lang di pangutana, din kagikan. Kaya pag-ingon niya din kagikan, naanas Biblia. Uno Pedro 5:8. Niyon sa tanas magawa, suroy, upagita sa mga tao nga matukod siyang laan, magita sa mga tao nga magda siya pamakakuklansis. So, ang Ginoo, di ba, na niya? Masang-masang kasi tupag ni Satanas, di ba, ng Ginoo? Pero gusto si Ginoo mao nga dili ang gisulti ni Satanas. Dili ang tupag ni Satanas. O dili kita ang mga tao. Mo'y rumbo ni Satanas. Yung kagikan, kasi tupag ni Satanas, half-truth. Sulti nga, tuwa-tuwa, dili tinuod. Kaya ko siya, nagantungan ko, nagsaka ka na. Pero ang Ginoo, di ba, kung di siya gikan, nakita ang mga tao sa pagtuntog, sa paglingla, sa paglansis sa Satanas, ang may pirna, 1 Pedro 5:8. Muna nga, ang Ginoo gusto na kitang magbasa sa Biblia, makakatuon na na, nga ang tanan nga mga unsay wa pa may tabos, di ba, manandaas Ginoo. Kung doon na gitudlong Ginoo mga prophets, mananagda, kana makasulti na sa unsay metabo na po katuig 20 katuig ikan karon, pero dili na ilang ipahibaw na Ginoo kanila sa unsa paagi. Numeros 4:12, pinagis mga pananaw, pinagis mga damgo, akong ipakita sa mga manalagda aron sila mahibaw unsay umabot o kanang maong kasayunan sa umabot nga wala hibaw gikan na nakong gikan sa Diyos. So, muna nga, the message is somewhat profound in God's asking from us, be prepared. Andam ka nun na ito, kaya hindi madugay, mabiktima ka na sa Satanas. Muna, message, muna ang tubag na ito sa may pangutana ni Brad Rudy Racasa, na doon ay tulog ka klases pangutana, uksa na pangutana. Ang professor's question mo, kung sa ka magtutulog magutana sa tinunan, di ba mo na siya stupag. Muna, ang pagutana sa ka ignorante yung gilkibaw, kung doon sa pagutana sa mabtik na mong paglaan sa katao, pinagi siya pagutana. So, mora mga iksungon ng ating katubang sa may pagutana ni Brad Rudy Racasa, matunay silang tagag pagkakpagkay may pagutana Rudy Racasa. Maraming salamat, Brother Sok, sa imong patinaw sa pangutana ni Brother Rudy Racasa. Kunya, matod pa niya, Brother Sok, doon na siya follow-up question may tungkol sa mga iyasang na diya sa iyang una-una. Brother Rudy? Nindot kayo mga tigon ang tubag ni Bradsok niya. Ari lang kung lain Bradsok sa Biblia. Pananglitan Bradsok, no? May gabi dahil pag-usap, no? Dito sa Barangay Ermita, Carbon Market, Cebu City. Lida ni Winnie Mino, Erwin Gugong, o ni Genesis, Veronica, Almiri Racasa. Maayong pagpaminaw ka na kung tanan. Karang Bradsok, aritas kasulatan, lain na sa niyang pangutana Bradsok, nga para nako, lisod kayo ng sulbaron. Kay ni agyon sa Salmos 90, tudling 2, before you created hills or brought the world into being, you will eternally God and will be God forever. Sa binisaya pa, sa wala mabuhata ang kabukiran, o sa wala panimo himua ang kalibutan, Diyos ka na, walay sinugdan o walay katapusan. Unsa na ini ang Diyos sa Salmos 90, tudling 2, Diyos ka na, wala pa'y sinugdan, wa pa'y katapusan. Sa Isaiah 48:12, ang Ginoo miingon, pamati ka nako o Israel, ikaw katawan nga akong gitawag, ako mao ang Diyos, ang sinugdan o ang katapusan. Naunsa naman ang Biblia, Bradsok? Wa ka ni magkasumpaki. Sa Isaiah 48:12,
Ningon ang Diyos, ako ang sinugdan, ako ang katapusan. Sa Salmos 92, walay sinugdan, walay katapusan. Paliho ko na ko patinaw ani Brother. Salamat kay Brother Rudy. Maayo kayo butulungan ng kinipungutana ni Brother Rudy kinipuntuhan. Kaya sa Salmos 90, versikulo 2, nag-ingon, ikaw o Diyos, mauna. Huwag paganing langit o huwag paging yuta, ikaw mauna. Kaya ikaw o Diyos, huwag kay sinugdanan o huwag kay katapusan. Dili kita maka-trace back trillion of years, then we can look at the beginning of God. Isang pag ato ning balikon ang billion, trillion of years, makakita pa tayo sinugdanan sa Diyos, wow! Kaya siya sinugdanan na huwag katapusan. Pero gano'n man, nga si Isaias 48, versikulo 12, ningon pa si Kristo, katauhan ko, ako mong sinugdan, o ako mong katapusan. O, ako kaning sumpake. Matod pa ng Radulay, usanay ka na kung sumpake, kaya Diyos na iwan ang awa ko'y sinugdanan, o ko'y katapusan. Pero karoon ningon siya, akong sinugdan, akong katapusan. Doon na din yung sinugdan, doon na din yung katapusan ng Ginoo. Kung sa Ginoo, nagasulti o mga puo, nga nagkasumpake rasya ang gugalingon. Maunay, maagpas na na ito sa tumanawana. Pero, dili na mo iputi mo sa mga Ginoo. Kaya pag-ingon niya, ako maong sinugdan, akong katapusan, buot biyay pasabot. Nga kitang mga tao, ngayang binuha, sama siyang dagway. Doon na tayo lawas, doon na tayo kalag. Huwag maubot na ito, ang dili na ito kabalibaran. Nasa Ecclesiastes 12, versikulo 7. Kalit lang. Wala ito pabutang, kalit lang ang kamatayon. Yang lawas, biyaan sa kalag, ang lawas ubalik sa bugsayuta, ang espiritu na ito ubalik sa Diyos aron matubang sa paghukom. So, muna, ang wala ito ibawi. Huwag muna ang mipaibaw sa Ginoo na kang kinsa kita nagsugod. From whom we start, to whom shall we render each and every one of us? Sa English pa, siya magkapagutan na kita diin tagikan ugas sa napauli may lain gikan ta sa Diyos pauli ta sa Diyos na sa buhat 17 buhat 17 may tinuloy nagingon na ang tanang mga butang sa kalibutan matapos o tanang mga butang sa kalibutan lakip na sa tao kampiyon ang atong kinabuhi sa Diyos. So, masugutag sa dili, siya magbuot. Siya wala ito pabuta. Sa Wisdom, Kinadman, Kapitulo 15, versikulo 8. Wa ka may bao tao. Kasi mong kalagsik o kabatanon karon kalit lang, sakmiton sa Diyos ang imong inuman. Unsa na atong gihuman sa Ginoo, atong kalag. Nga kuha mo na sila itong kalag, mabili ng lawas patay. Huwag na kayo tao. Ya, upauli taniya. Kay sa panahon ka nagpuyo, tas buutan ka kinabuhi, mukuyong patauban sa Diyos, nga ito't langit. O na yung meaning na, dili kay Diyos doon ay sinugdanan. Dili kay Diyos doon ay katapusan. Kanang pangingon niya, ako mong sinugdan, ako mong katapusan, kay kitang tanang mga tao, nagsugod niya kanaya. Ug mubalik, mauli sa kanaya. So, siya, Diyos, mo'y atong sinugdanan, mo'y atong katapusan. Pero dili ang Diyos nga doon ay sinugdan, dili ang Diyos nga doon ay katapusan. Kinasuwat na, Salmos 90, versikulo 2, ikaw, Diyos, mauna. Huwag paganing langit, huwag paganing yuta, ikaw mauna. Kaya ikaw, huwag sinugdanan na huwag katapusan. So, Panginoon Ginoo, ako mong sinugdan, ako ang katapusan. Sabot-sabot, kita ng natao na doon natin sinugdanan, doon natin katapusan, o ka na itong sinugdanan, di ka niya. O ka na itong katapusan, nganto sa niya. Mauna ang pahayag, ug tupag sa pangutana ni Brother Rudy Ragasa. Then, namilit na ito kay
Madali pa to. Ato si Maling ni Brad Aling Pagkalsa. Daghang salamat Brother Sok sa imong patinaw sa pangutanan ni Brother Rudy Racasa sa dili pa atong i-recognize ang tanan nga nagtanaw karon sa Facebook Live sa personal account Aureliano Aling Pacalso na si Fernando Espiriguera, Diaz Danau City, si Judy May Fernandez sa Mangagoy City, Mangagoy, Surigao del Sur. Yan diyaman si ato sa unahon kay Momli kaduhang gustong mangutana niya si Brother George Ababa sa traditionalist. May gabi nagsok niya sa tanang maminaw karon sa DYHP. Ako sa lugo ka 100% nga Roman Catholic. Pro Catholic nga wa gud musimang wa kuwae, wa pun-i. Perfect yun. Correct, valid. Haom, takdo yun. Una, ang mangutana ko karon iso nga ang una yung sa di pa kumutana o premise ako, ang una yung pagtuko dire sa simbahan dire sa Pilipinas, dagang pangawang kabat na mabatan o kay bao. Gitawag yun nag-Tridentine Latin Mass traditional, mas nga ang pare nagatubang di hasta katulukulo. Mao din ay una yun nga misa nga wala kay bawang pangmatanon ang makarang pa na kay bawang na anak karon ang gisunod ang gikuha na ng misa nga karaan tinunol na kaning bag-o karon misa nga traditionalist nga misa tinunol na sa kining mga Hudyo mo na ang pag-ampo sa Hudyo nagsumbay na sila sa salmo na wala kuhay wapon eh, 150 na putok, kuhay wapon eh. Yamaw sa na ang karoon ang mga tradisyon nga misa, nagsupay na sa salmo, kanya sa pag-intro na sa salmo, sa Corredos, nga niana sa salmo Corredos, nga waa kami sa nasod, nga dili santos, ug sa mga tao nga dautan ug sakmita kami sa mga limbungan. Salmo 42 pero dili na ni mabasa sa may banta Biblia kay gikuha usap kay may banta Biblia may gamit karon sa binagko nagikuha na nila ang kanang sa mabasa sa akong gibasa pero kanang altar gikuha ko na nila ang altar sa 4. Pero kanang si Popo, medyo mabasa tingali kay ako nang luwan. Manay ipangusap na for tanan iptanaw sa ni magso. Nya sa tipo ang kanang gigamit sa Biblia kuan di canon yung di wala yung canonical di-ordain di-declared nga mao yung gamito ng Latin yun sa misa sa Katoliko. Dahil gamiton niya, padayan ko kita naman so araw po na bis na ko sa Corredos puno nga sakmit kwa kami Salmo Corredos puno ang order din ingon lang lagsaw na landoy sa pagpalitan tubig sa kasapan sa uno amo na ingon nag-usaw ang apply approval nga Biblia para andoy rems wala sa English wala judicare wa remote post Bisaya na kuhaa kami sa nasod nga dili santos nya ug sa mga dautan tao nga dautan ug sa mga ug sakmita kami sa mga limbungan na ang Biblia na pwede na English man yan nas po binisayaan wala ko kada utang kayo katuyang Monsignor Yap dilapin niya Monsignor Yap nga katong buwan nga pare nga may nagsuwat ang Biblia niya ipahol na sa simbahan Katoliko karon nya kana di na mabasa ni Sok diha kay murag wala man ni approval yang Biblia piki man Biblia ha ako punta na nga
kung muaten ta og misa sa karaan kung sa karon sa pinagko, kung muaten kay pinagko matagkaraan asa man talapita nga gilumbungan ngari sa pinagko muaten ta og sa daan. Wala akong gipangutanan ni Badsong. Salamat kay Brad George Ababa sa imo pa importante. Ang misa dunay duha ka dagkong pinugdanon nga bahin. The liturgy of the word and liturgy of the action. Sa magsugod sa misa dunay introito sa naka-Latin word na nagpasabot sa pasiuna. Nga pasiuna diya sa misa, kabantay ta. Iksigba na to. Amoy ko na pare, sugod ta sa paghalan sa Santos nga misa. Armandam kita, maghimong kita sa pag-inulsol sa atong tanang mga sala. So, sulti din na pare, sa nagagumpisahan. Yan na yun, doon ay mga awit ng Espirituano, na dinot kayo paminaw. Yan doon na day readings, pagpainugdog ka na to sa kasagrado sa walang kasulatan. Sa ay mag-una ang mga sulat sa patriarka o sa mga propita. Yan sundan sa mga sinulat sa mga apostolis o dili apostol. Kalitan ka na si San Marcos, dili man apostol, tinunan naman ang San Pedro, pero kasuwat siya. Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Doon ay mga sinulat ni San Pablo, sinulat San Pedro. Kutloon niya muna. Pero ang katapusang readings, mo na ang gospel, mo na ang may balita, na pare mo imong basa, kaya usa naman ang Ebanghelyo. Ebanghelyo sumala ni San Mateo, sumala San Marcos, sumala San Lucas, sumala San Juan. Usa na ang gospel. Pero doon ay upat ka mga pagsusulat sa Ebanghelyo. Pag-uba niya na magbasas pare, iyan ay ipaapit ang kahulugan, ang kapuslanan sa atong kalat. Pinagi sa pagbasa sa pulong sa Diyos nga mugiya ka nato unsang kalana nga niya kita sa hiwi nga dapit o sa lapad nga dapit nga upunteriya ta sa kalaglagan. Muna, basa sa nato, daghang mga pagtulunan sa Ebanghelyo para sa kalawasan. Ang pagkinulso, ang pagbiyak sa sala, ang pagsunod ni Kristo sa mga virtudes. So, manindot kayo. Pag-uman isugod na ang liturgy of action. Uman sa operatory paghalan, magsugod na ang sunod na mao ang konsagrasyon sa panupino nga may mong lawa sa dugo ni Kristo na atong kalamatan. Magumana na mo ng panalangin. So mo ni siya ang lintungan ay may nugdano diya sa Santos Misa. Kung ang pinulungan Latin, kung ang pinulungan in English sa Biniseya, provided nga iya kitamdan sa pare kanang libro sagrado nga tamdanan sa pare is pagmisa. Kaya sa atong pagkalawat sa mga kalawas ino o labing may nugdan. So di modo napakutana ni Brother George Baba unsa may atong tampungan nga misa katong kinaraan o kanang pag-uog. Kung ang kinaraan na niya ang lintungan ay sa kahulugan sa tinuod nga misa o sa pag-umbisa na niya ang lintungan ay sa gusto yung nga kasawlugan sa misa isang hain na simbaha palit na kung palindo pare kitinoon nga yung ninahan sa obispo katoliko. Kaya ito ba niyang tamdanan sa pagsawlog sa misa. So madaan na siya upang ko parihar nga Santos nga misa nga itong kapila na umad sa konsagrasyon ang panong pindo may maglawas ni Kristo nga atong kalawaton.
Sa tubag sa pangutana ni Brad George, ababa, ay ang atong atinan, both, kung matlanta nga atong tamdan nga misa, tambungan nga misa, kinaraan yun, Latin yun, apel niya na. Basta kumantay ka nga, doon ay duha, kamay ng ganon, pahin sa misa. Kaya ka, doon ay ka ng moderno, ino talang moderno ba? Kaya gamit na sa mga pinulungan nga masabot na to. Mauban pa, na daw bago sa itong pananaw, pero usahan yun ang Santos Misa. The two essences of the Mass, liturgy of the Word and liturgy of action. Kung matambong tanihan na, that is the Mass. Muna tayo katubag sa pangkanan ni George Ababa. Salamat Brother Sok sa iyong pag-inaw at pangtangan ni Brother George Ababa. Pero sa hindi pa na pag-ihalag niya follow-up question, tunay na ba si Brother Danny Kuklas? Salamat Brother Ringo, niya ito na may mga ni Great Brother Sok sa iya Facebook Live, no? Excellent, no? Ika ni Rosel Rojas, mato pa niya, may gabi Brother Sok, o sa mga kagilaan na ito niya gisundan ni Leo kaya ano, hindi mo tagang isip mga viewers. Lahat ko na, maraming nabantog si Brother Sok tayo. Matilde Onalios watching, o niya Alejandro Dumili Purca Jr. watching, o Bro Brad Purca Alejandro, balik-balik sa ito na. O niya tapos, gikan sa upang mga naso, ubay-ubay na siya Brother Sok, pero tungkol kay orang pikin kayo sa kwarter, hindi kayo makita, no? Mana siya. Mana siya, ito na inon nga. Salamat kayo sa inyong pagtanaw ng mga programa ni Brother Sok Fernandez. Meron din nila Ignacio Brother Sok sa Sydney, Australia, si Brother Ignacio Patanyero. Yung follow-up question na ito dahil ay hatang si Brother George Ababa. Ako lang klaro akong mga tanay, wala siya kumatagpo, siya yung tupag nagso. Ang may pasabot nga, ang 100% mo ng true, 100% nga naturuan Katolik, true, way sambog, way sagol. Wa mulik ko, perfect yun. Kunya karon, ang misa nga binagko karon, nga binakular ka ng misa nga Binisaya or English, ang gigamit nila nga Biblia, mayong balita Biblia. Ang nagsuwa ka na apel ang mga protestante. Wa may sagol ug may kuwang. Naningon man ang salmo nga kuha kami sa nasod nga mga dili santos ug mas taong dautan ug sakmita kami sa mga limbungan. Nga akong tanang rin na kung mo-attend ka sa pinagko, sinagulan man eh. Ang Bible ay gamit, protestante man. Ugar ka sa daan, Latin yun nga giortin, gi-canonical, gi-declare yun, nga mga gamiton sa simbahan ang Latin Vulgate yan ni St. Jerome. Muna ako mong tanan ni Brother Sok Osborne, kung mo-attend ka ng pinagko, isagulan mo ng protestante, yung true, may sagul, nalibungan ta wala, kung mo-attend ka ng iskaraan, nalibungan ta wala, wala akong klaro nga pangutana. Kaya mo naglagputulan tugod, kaya naunong ko, kaya may kuhan si Sok, kamay ganina. Ako lang yung klaro, follow-up lang ako. Simple na kayo ng pangutana ako. Salamat pa, Sok. Imong hukum, imong desisyon nga kanang misa nga sa atong panahon ba, dili katong karaan lingua latina mataas-taasan yun mga pamahayag, di ka masagot sa mga tao na limba kay lingua latina. Jupiter mga kasabutan na ang kasabutan na kanarang mga pari o mga seminarista nga nag-abot o panahon sa panahon sa philosophy, theology, dito naman ang Latin language na nag-itunan sa seminarista. Correct, kasabutan na manapalihog, dili na mo yung tumanay nga ilitog sa pinulungan ng Latin, ilitog sa pinulungan nato. Basta nga importante
mga masabtan sa mga tao ang pag-ampo, ang importante, ang igualis pare, ang iyang basahon, Ebanghelyo. Kanang mo din mo nga, ang gamiton sa pare, Biblia nga protestante, dili na tinuod. ang bidesya lang, kadyo na may bidesya ka, iya ni Monsignor Yap. Karangan yung bidesya. Yap, siya ay parang, mo balik-balik sa natong dila sa pronounce kay kinaraan ba. So, doon ay mga hubad nga giubad siya sa mga pare. Ya, doon na sa nga na natong common translation. Kanang common translation, libro nga giputangan o doon ay 7 books, Catholic books. So, ang sa Protestante God nga Biblia, 60 isa mga libro. Ang atong 72. So, kanang common translation, 72 yun na. Nga niyang ubad sa ganyan na nato. Kato, mag-extract, ikakit sa upang relihiyon. Murang ilang libro, tibok Biblia, 66. 39 ka libro na ang tugon, 27 ka libro sa pagtugon, 66. Ang ato, 72. Pero kanang 72, muna na ay common translation nga gi-produce sa mga protestante printer, kanang ilang printahanan. So, pero sa misa, kanang ni mo nga Biblia sa protestante, yung sinabugan sa protestante, dili na tinuod. Kaya doon na mag-Biblia ang Iglesia Katolika. Sabi na sa misa, doon na mag-itamdanan, doon na yung primator, ang maong libro sagrado, libro Biblia. Pero kung nakakita tingalikang, hindi mo na utang kaya nga libro sa protestante, wala mo masagot pa kayo. Common translation na. What about translation na according to the Catholic complete book, 72 books. 45 libros pa ang tukod, yeah. 27 libros pa ang tukod. 72. So, muna nga ating katubak na muna marasay na libka ni Brad George sa Papa. Ito, magiging taglay mga sana doon. Daghang salamat unya ato sang i-acknowledge ang nagtanaw ron si Brother Rudy Monteruyo, niya si Brother Arman Fernandez, niya si Brother Lasula o itong kawabang lay minister. Kaya Brother Richie gusto nga doon si pangutana ato sang dawatol sa si Brother Richie Saludel sa pinamungahan. Mayong gabi, Brother Sok, o sa atong naminaw sa Tibok Kabisayan o Mindanao nga lanog kay na ito ang programa din, Brother Sok. Ang atong mga kaigsuonan sa CFD pinamungahan naminaw karon gabi una kay ang atong CFD President kuhan yun siya pangutana para nimo para makakuhan siya unsay imuhang kubad nining ihang pangutana. Ang iyang pangutana, Brother Sok, mahitungod sa Exodo 25 nga hantod sa ikaupat nga kaliwatan silutan sa Dios. Namang hantod man sa ikaupat nga kaliwatan nga ang nakasala o ibutang ta ang amahan ray nakasala. Unya hantod ba sa ikaupat nga usa ra may nakasala? Palihog ko Rosa ani Brother Sok. Salamat kayo, pahining pangutanahan nga naresigutan sa Exodus 20 na versikulo 3, 4, 5 na unang sugo sa Ginoo sa 10 Commandments
dili ka magpatunog laing Diyos gawas ka na. Dili ka magasimba sa mga Diyos, dili ka magabuhat o hinilog sa mga Diyos, o dili ka muluhod. Nakalibog. Ang tinuray nga diskutan diyan ka nagpasamot nga ni angin siya rin nagkasa pero nakaangin sa uban. Mauna na itong ginikanan siya na uwi sa Diyos, gahom sa Diyos, niyang ipambit tagsa-tagsa ka nato kung wala kay salang buktan. Sa mas pagkalawang na ito, nagipasyonan na ito pagkumpisan, pagkayagpasayos Ginoo, ikalawat na ito na ito ang sanctifying grace. Pero pagpakasaan niya na ng diba, ang tanan niyang kaliwatan, gikas pagkabata, natakdan sa salang panunod. Bumabasa na nato sa walang kasulatan nga, ang among mga amahan nagamatay na, pero nagkapanunod kami sa ilang mga sala. Nang ko sa tiyan sa kuminahan, daan ako makasasala. Ha? Segundo, dito pa siya sa tiyan siya ginahan, daan ako makasasala. Kaya sala, diya pa sa tiyan, dili na sala sa bata. Kaya kanang bata, dili pa makahibog sala. Dili makasuntik sala. Dili makapangawat, dili makasungkol sa kinikanan. Kaya ako mo na sa tiyan, daan ako makasasala. Roma 9:11, dito pa ko sa tiyan sa kong inahan, daan ako makasasama. Muna ka nagsalang panunod doon. Kung siya nagsalang panunod doon, mao kahimtang sa grasya na makasantos, nagiguha sa Ginoo, ikan nga danong iba. Kaya sa Ephesians bata, muna ka ang ipasabot na ng ang silot nga mabut nga to si kaupat nga kaliwata gumikan sa una na to hirikanan nga kinsa may magabot pag kaupat nga kaliwatan butanda ang tagpusa ang kaupat nga kaliwatan na matay sa kagatos so good siya kabatanon so pagkabutihan nagahampin pa siya sa usa ka kamatuguran nga nasuwat sa Biblia nga ang sala naliguha ko tuman sa sugos Ginoo. Nagisulod siya ang mga anak nagtuman sa sugos Ginoo. Kung mga matay na sila, ang ilang dangatan padung sa langit. Busa kanaging ng angtod sa ikaw pagkakaliwatan masumpa na at the first kaliwatan, ang unang kaliwatan kung makahinulso bibuya sa sala o magbuhat o kayo nasa Ezekiel 18 versikulo 27 Ezekiel kapitulo 18 versikulo 27 Jebo kung ikaw libiya si mga sala nagpag-u ka na ihunong ka papagasa kaya nagtumba na ka sa suko sa Diyos, nagbuhat na ka kayo, papasa na ni mong sala. Isa na sa kadaghan si mong sala, isa na sa kabukaan si mong sala, ipapas Ginoo. Hindi matod pas Ginoo, losong tika. Mablihan na kong langit para niyo. So, muna, kanangin nga hantod si kupat ka kaliwatan, at the very onset, the very first kaliwat, kung magsungkod o pagpuyo sa mga nga kinabuhay, utukun sa kamatunan. Diba? Tao Puno Timoteo 2:4, nagtiguha ang Diyos ng maluwas ang tao. Pinaagi sa pagkahibalo sa kamatunan. So, sa kamatunan, nga kita gibuhat sa Diyos. Sa Isaiah 43:7, mahibaw ang tao unsa kung tuyong paghimo niya. Ang tao ang nagbubuhatan para sa kalibutan lang. Na binagawa nagbubuhatan ang tao para sa impirno. Kung dili matagpas Ginoo, gibuhat ko ang tao alang sa langit. Pinagi siya pagkibalos ka maturan. Sa mga nagkamaturan ang ato hibawan, nga kita makasasala. Kedua, nga kita dunay manunubos o mandunuwas.
nga mapasaylo sa atong kasalan. Katulo, doon ay mga sakramento gibilin sa Ginoo, gitukod sa Ginoo. Aron ganihan ang mga sakramento mabalaan ta. Yes, pagkabata na ito, kunyagan ta. Aron malikot ta, tudluan sa katekesis, konfirmasyon. Yan magkasaatan ay sakramento sa pag-umpisa. Yan doon ay sakramento sa misa, kalawatas, mahal kalawas sa Ginoo. Yan itong himatyon ta. Natay sa huwag nakatawag ko pa rin. Kung kinulsulta sa itong ibang kasikas. Hiyap ta nagpare ka kumanata. Manatay mo, tinatag sulti. Dihugan ta. Manangan na daw, extreme unction. Sakramento na. Kabisa, huwag ka kakumpisal, nakainulsul ka sa pagka huwag na isip mo tingog, yan na dihugan ka sa pare, na Biblia di mo mapasaylo, himong tanam kasala. Kaya ginulsulan, isa ko ang kagadawat ng pag-upisal. Ang imurang nadawat mo ang extreme unction ng pagtihog sa sakito. Tugtugag sa mga nindot ng pagkutana, niya balik na ni Brother Ling Pagalsa. Sa dili pa Brother So, kaso sa recognition na sa Facebook nagtanaw karon si atong City Attorney diya sa City of Talisay, si Attorney Giovanni Sususco, may media attorney. Yan na si City Councilor Rudy Cabigas sa City of Talisay, Attorney Rakibas sa City of Talisay Councilor. O Brother So, dire sa Luyo ni propose o debate si Brother George Ababa ay tungod sa tumindag ko kulong nga misa, pick niya ako sa advisean nga mahugog negative si Brother So, ang maya na ang binako nga misa itong sugdan sa Vatican Council to nga mauto ang matuod nga santos nga misa iyon sa agi sa putan na human niya yang pare ulo piki maulay yang Ngayong gabi pag-usap Brother Sok o apan sa dili pa ako ang i-create ang safety pinamungahan nga ang atong speaker sa safety pinamungahan karong March 2 mo'y buwanha karong March 2 ang atong speaker sa pinamungahan nga ang akong pangutana ni Brother Sok nitungod ni sa usa ka iglesia nga gikan sa pito ka bituon nga nakita ning sa akong tuong kamot ang pito ka bituon mao kini ang pito ka iglesia. So karon giingon man diri nga pito diri ka iglesia ang gihisgutan dili bay usa. So panliog ko husay ini Brother Sok kay kanang napito ng ka-iglesia ning ato ang kuano nabasa din sa dili pa nato ihatag ang tubag ni Brother So, dunay gamay paibaw si Brother Danny may tungod sa iyang pandiri salwi. Ang gingon sa Apo, gidawat na ako. Gidawat na ako. Huwag mo tagtima niya na mga roles, mga lagda nga itong tumanon. Doon natin moderator kay husay kayo. Nindot kayo puminaw. Karang debate nga doon ay roles and also moderator, timekeeper. Matungog yun. Kaya doon ay musalka, pagkamon pa na sa atong moderator. Pag-isip taglay itima, pagkamon pa na. Kahit out of topic pa na siya. Sunod natin. Ngayon na ito, dili magigilad. O dili magilad. Piki. Kanang piki ka na paligid mo. Para taba ang gasto ko ang tanggap. Tapo ka bagay kandidat. Tapo pa doon. Dili madawat. Para nga nagpiki. So, ato lang nagwaho ng pulungan kay dili kay may pabina. Basta pribahan ako. Kada new mass, like Ordo Mass, is valid. And it cannot be valid if the priest is speaking. Dili na tinawag. So, dili na nato i-preempt no kay doon na patayin. Katbang anak sa atong diskusyon. Mabot si Brad George about saka ingat lang traditionalist
Ya, isupayan baganya. Kapunuan, tekan kay sanga. Siguro usa na kapunuan. Manandunay 7 ka iglesia sa Asia. Nga makasanga na siya France, pero usa na gyud kapunuan. Dili ta ka ingon nga lain na siya punduka. Ug bumasa na nato na sa pinadayan sa Kapitulo 2 o ngadto sa Kapitulo 3. Inganlan yun ang 7 kangalan sa tala ka iglesia ng itungkol ni Kristo doon ay magkasanga. So, dili na 7 kalalayan ng iglesia. Kung sabot ang ilang mga pagtulunan, ang ilang doktrina, ang ilang baon, balaod, 10 commandments, maurag yun sa atong karong panahon na. Kung sa kini mo'y atong tamdanan pagkaiba. Nga kanang 7 ka iglesia, dili na ang iglesia nga nagabahin-bahin. Hindi na bahin-bahin in area na dapit pero ilang doktrinas pagturo o sa giganatong moral teachings, the commandments of God, parehara yun. O na nga, dili ni lain nga tinamong usara ka iglesia. Sa mabasa na sa Efesio 4 versikulo 4. Ingon sa Pablo, usara ka lawas kung iglesia, usara ka ulo mo si Kristo, usara ka lawas ang itungkol ni Kristo. Kaya tinukod niya, hindi tinukod ng tao. Huwag ka na ako'y lanan nga kini mong itungkol ni Kristo kay sa Mateo 16:18, ikaw Pedro bato o ibabaw ning bato tukuron ko nga akong iglesia ngagaan sa impyerno kung Hades, dili makadaog sa akong iglesia ug magauban ako na hindi kada adlaw ang tuod sa kanapusa sa kalibutan. Kaya doon ay marka. Ang marka ni ini nga kini mong simbahan na gitungkol ni Kristo gikan sa Jerusalem. Kaya gidaan nga to sa Roma o gikan sa Roma nga to sa kalibutan. Asa mabasa na sa buhat 23:11. Kaningon si Jesus ka Pablo, maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, muadto ka sa Roma. Ginoo, ako mudawat niya na, muadto ko. So, pag-abot dito sa Roma niya, nakita pagkahilingig sa netabo, magkalilisan na netabo. Kay libo-kalibo, thousands of Christian Catholics killed by Nero, papatay ni Nero. Ang putlas pagkaos leon, isunog, grabe kayo. Pero wag kayo mahubas ang ginaghanon sa mga tao nga nisaksi, ang daming kamatayo. Kapag dili may dili may gusto muluwas sa mong kinabuhi. Diha sa pagtalikod, diha sa pagnigang namang sa mong pagtungo ni Kristo, si pakakayang ito po. Sumpatay naman yan. Muna sa Roma 1, 6 nga tusutso ni San Pablo siya pamahayag. Kamong taga-Roma, pinili sa Diyos, inigugma sa Diyos, tinawag sa pagkasantos, ug ang inyong pagtuo imantala sa tibuok kalibutan. Doon sa manok, pinili sa Diyos, inigugma sa Diyos, tinawag sa pagkasantos. Unang Catholic Christians in Rome, tuting grabihan. Managaga from Jerusalem to Rome and throughout the world. At na mabasa sa San Lucas 24:47. Naniyo siya magsugod kamo sa pagwali sa maing balita o sa pagkinulsong sugod sa Jerusalem. Kaya kadawa katong wagi sa Roma. Mugikan sa Roma, Mateo 28 ningon na Kristo, panglakaw ka mo sa imong kalibutan. Iwali nga kung may balita. O katong dunay pagtuo o dawat, magpabunyag, malawas. So mo na ang simahan gitungkod sa Ginoo na gikan sa Jerusalem, abot sa Roma, pakailap na sa imong kalibutan. Unsa mga iglesia ha, kagikan sa Jerusalem, kita, iglesia Katolika. Dahil abot sa Roma, kung gikan sa Roma, apit pa kayo San Pablo sa buhat sa Apostoles 15:24. Namuati ko sa Espanya. Kung doon na nag-Christianize yung mga tao sa Espanya,
na yung mga pare o niabot ni Pilipinas 1541 sa ito pang atong pagka-Kristiyanos gikan yun sa Jerusalem yato sa lupa yaningon pag San Pablo mahugbit ko sa Espanya so gikan sa Espanya niabot sa Pilipinas so ang atong pagka-Kristiyanos gikan yun sa Jerusalem Roma then sa ibang kalibutan pagkailang nahapit pagkita din sa Pilipinas. So, mauna ang usa ka tinuod kay Iglesia, sana way usa ka undog sinuan nga makahatag o detalya kamatuuran nga ilang pagkanias kalibutan karon unsa nang pitsahan ug doon sila mabasa nga tinuod ni Kristo. More importante kay ingon na sila if any truth which is not found in the Bible, we do not accept it. So all statements written in the Bible, we accept it. Muna yung prinsipyo sa itong mga iksun ng mga diling katoliko. Basta mabasa gani tulong eh. Pero diling ay mabasa, di may ito. Muna tigali, mungtana sa silang kalingon. Hindi punduka nga akong ipasakupan karon. Na may ebidensya kasi Kristo may nagtukod. Kaya examination of conscience. Pagsulsin silang konsensya ko. Sa ilang pagtungtong niya ng tinawanan. Doon na ba sa ebidensya na doon na ba yung mabasa sa Biblia na sila tinukod ni Kristo. Nga doon naman. Nasa Marcos yung sinisisini. Ngayon si Kristo ang akong balay sa pagampo o alam sa ng kanasuran. Doon may kaulugan sa balay, sa church, balay, walang templo, ako sa bundok sa tinuhan. Nasa buhat, utso, uno. Ang iglesyang itukod ni Kristo diatake. Digugod sa English pa, persecuted. So, muna, mag-iglesia na itukod ni Kristo. Mga tao, na itong balay, templo mo ito, balay ng pag-apo. Yan, gandan, ugalang sa nakarasunan. Asa mabasa, San Marcos, 11:17. So, sa mga iglesia, kaya nga alang sa nakarasunan, iglesia katolika. Kaya kanang katolika, nanas Biblia. Sa Grigo mo na. Sa Grigo, sa buhat 9:31. Greek language. Nag-ingon dito. Even on Ecclesia Catholic. Diba rin? Nalito ka Ecclesia Catholic. Even on Ecclesia Catholic. Kay si Marias, kay Galalayas, irinin, ikinin, uy, kumudo mo, gani. Kung sabi ko lugan ng Ecclesia Catholic. Ecclesia, mga makailapo. Milata sa Judea, Samaria, o sa mga nasod. So, sa ikulugan na ng Iglesia Catholic, Iglesia nga makailapon. Naptun makailapon, nana. Kaya ka na dahil makailapon, nana sa Ginoo. Huwag mo kabasa, pero basahan lang diyan ko doon mo yung Biblia. Na sa Isaiah 54:5. Isaiah 54:5, ang mga ngalan sa Diyos, ngalan siyang Yahweh, ngalan siyang Iglesia sa Padot, Iglesia sa Bala. Kung ang iyang ngalan, iya sa Diyos. Iyang ngalan, iya sa Diyos. Nga, mukay lang. Ang iyang ngalan, Diyos nga mukay lang sa naso. So nga tayo, ginuusas mga Diyos nga mukay lang sa naso. Unang iyang nga, Katolik. Mukay lang sa nagnasa. So, by the way, atol na nag-i-appeal para makadungog sa munyan. Basig doon na pa yung pangutan na ato sa taglo. Napupos ang oras, Brother Sok, niya sa dilipa nga atong i-acknowledge si Brother Nicole Cabronilas, Bulacau, niya si Brother Kukoy Gunser diya sa Bulacau, Yapon, Talisay. May kanya nagpupos ng oras nga gihatag sa Liwa HP Brother, so paano na itong imong panapos na minsay alang sa tanan nga minaw karon.
Salamat ko rin galing atong mga pasalamat sa atong mga kaigsunan nga minaw naglantaw na to. Ato sa greetings nila ni Brad Junjuntan, Steph Ibarino, Steph Lito Breno, Brad Shopping Algeri diyan sa San Fernando yang Kapikas nga kanunay naglalagad sa Caritas. O Julius Lawas, Vice President, Jerome Castin, Vice President Catherine Kendall sa San Fernando, Cebu, o si Jace Maradilla, ilang President, o si Emily Albano, o ato sa greeting sa mga talisayno na nagpasalamat sa buutan ng maligdong na mayor na naghatag ka mga proyekto para sa mga bata, kabataan, nagmula, nabasikito, o mga action agad at tunay tayo makuhan panginabuhi action pa itong bugas ang action agad ito panganan tunay tambal nga itong ginagnan resita itong ginada kana bahilan ang tambal ada sa mga masikito kana drama sa Gulyas action agad buligan mo siya maangan upika si Honorable Congresswoman Rhea Aquino Gulyas. Yan solution sa distrito. Naghatag ng mga proyekto na ikatamang yan sa mga kabus. O sa Vice Mayor, si Joe Choyas na, tigdong kayong Vice Mayor, yung mga councilors, atong yung po kanila, nakikiyos na sa mayor. Nagagagay salamat mga iksunod sa atong mga naminaw karon tagpo-tagpo ng atong tulumanon. Pasalamat na ni Dog ang atong engineer nito si Nestor Montesilio. So atong pasalamat sa atong manager si atong Leropil Fernandez Manyong nga malagkaroon kayo nabinas makabus ka na ginaglan mga aksidente magkadalagpan sangkot na tuliyan o magtupag tayo sa mga panalangin na kikinagdan. Muna siya ito ni Rafael Fernandez Manyong. Diyaw ba na prosper na rin makalso, nantaan bugtas, o iba na ito mga gagalaan niya din sunod si Mana naman na tayo team show. Yung team show na natin timba. Ang timba na ito ang pumapatunahan nga ang visa sa Novo sa Ordo, Balido. Ayang pali, ayang mga pare, dili, peke. So ako nagprebahan sa mga kalikunan, sa Biblia, o sa mga dokumento, o sa mga references. Salamat, o ang Diyos mga panalangin nato. O balik na sa studio, DYHP, RMN Tataksibo. Ang Diyos mga panalangin ka na to. Dagang salamat. May gabi, itong tagang masipang pagpagkino.